Mame, dana ka. Apa, nga na kamirugrug ka na. Kaduan na, mame, ito nabiga ng agreklamo diskulaan. Tapay, sino ti reklamo? Ni mame. Ni Ma'am Yo, apa yan ni Ma'am Yo? Inan ano da ka? Kamadi naman namin nga tungtung palan agajay bagbagana. Ano pa iya? Kuna na mame, chicken na dagito papel may kita Man, datay reklamo mo. check nga data mame. Puro X mat anak. Baka gaminhan ka mga nagrebrevyo. Iso nga, puro X dagitoy. San nga daji titungtungan mame? Basta titungtungan, i-check na. Check nga data mame. Para kanyak X data. Iso nga kaduan nagtunubiga mame. Taapan taman ireklamo ni ma'am. Nya. Maglalaro tayo ng Guess the Body Part Challenge! Talaga siya kumununa. Siyempre mata. Baka kalukan man ata. Kasi kumununa ka. Yan, okay. Number 1. Siko. Napurglaying mo ta. Pag to na, 1-0. Okay. Kinatamado, maputumatoy. Maalat. Ramay. Okay, Galat mo glaying ka, mo Ramay. ta. Okay, next. Nya, dyan nagbangsit. Ubat. Paangot mo pa kanyak ta ubat mo. Anak ka ng pu.